cry sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop. Woo. Woo. Stop. Pero ang uban na balakas kuan tanom ay kanang hinalay. Welcome, balik-balik na mo. So napatay daghang nabilin diri ha. Tura diri ko anon. Dili na siya. Oh. So number 25, pili na sa diha. Dai luoy kanilahang mga tanom ni ay ilang kamot. Taon, namintal ba ini sila pero ato ang gitaga pahalipay ginagmay kay kabalota nga panahon ron. Pili ra mo diha asa lang mo number. Planggana jud una. Or dili planggana basta nara diha. Okay, so daghang kay salamat po ninyo mga kuan, mga subscribers. So, muna yung mga kuan ha. So, daghang salamat o maayong paso. Di pa
So na po yung mga numbers ani ato rin ning balay-balay. So daghang salamat. I-like mo ang YouTube channel. Thank you.